So what's up sa inyo mga dako no? Karon mo ta sa Ilakapaya. Madto ta sa kuang katropa no. Kay wa ko ilingaw. Let's go. Turtle. What's up mga kadako? Nakita na yung mga kadako. Tarog bold. Bold. Mal. Sudah na bold. Ha? Lugan ninyo. Wala ako nagigyan no. Tada mo bold ah. Ako ni Pop Savage. Kiss me. Debo, mana. Oy, ay nag-ML, busy kayo. Busy kayo. Busy kayo mga katropa no, busy kayo. Patay. Pling, atras sila, na mga pling. dugo. Wata ko pling ba? Lipat lang ba? Wat talong. Ako pag nang tuwason. Gili pati lang. Dakop ni. Atras si gamay. Dakop lagi. Atras si gamay. Asa ka pa doon, sir. Nice one, Wayne. Muna na, Wayne. Asa ka pa doon. MLS live. Isti bali mong singit eh. Pling, uban nilang lagi ko pling. Bali na matay ko. Alaman ta tuwa. Hold up. Kinapusan mo diri ha. Tadi ka patay. Oh, daghan kayo. Tadi ka patay. Awa daw. Ah. Untol ang mga naong. Allah. Idiot ala. Dagan. Idiot. Nao, Mio. Nagwa ng Mio. 1-on-1 Mio. 1-on-1. Dagan. Iro ni nako. Dagan lang Mio. Paludid ko. Niliguro dagan ng Mio. Boss, sagunin mo pa. Busy. Apilon ta ka din. Nagdumot ka. Ako rek cancel. Pagbuhat eh. Nag-ML sila mga dugo. MLS live ka may mga uyab. Tayo na lang dalawa. Ipil lalamig ka mga uyab. Gitu. Kinsa na, wata na pati yun. Kinsa man na sila. Ikaw. Salita nimo. Ulit noy, buing. Ayaw po. Wala kayo mana. Untol naman oh. Sokol. Sokol ka buhang ka. Sokol. Untol na tulog. Sokol. Lapay. Sokol da. Asa naman ni? Ata man ng uban. Sokol. Bira. Sokol, sige. Lapay, Sokol, sige, hawak mo. Git. Ayaw, hawak. Oh, haway. Asa man ang hawak nila. Manay haway. Patay ka mo. Lapay, oh. Haway, oh, nanagam kayo na. Oh, hindi na lang Pokemon. Muna na, oh, is ka na. Is ka na. Asa naman ang... Sakit naman natin. Kiss ka. Inyo na. No, yo. No, ako yapil ko nga na doon. Daw na sila. Kaya napakitong bugok doon. Yapil ko nga na doon. Daw na sila. Pwede din. Luka, di ka ni muwi nga nun. Napakita ko mong... 5 naman sila, 5. Sige mo sige kapil di. Kita mo nun. Oo nga. Sige ba tayo magkapildi din? Ito siya sa patay. Pao. Cancel pagid ko yun. Agay, nakansil pa yun si Bukbuk. Ikaw. Reject pa to. Amay, di mo mga kambalong kontra. Patay mix sa tagprogram master. Yan sa'yo na. Ako lang. Lalo masigit pang speakers. Dakot, ang naong noon. Si Mampling lang ako na ibok.
Minotaur. Diri. Salita mo. Pero ako kitawa. Oh, Eritel na bay. Cute mong gali. Top 1 Eritel sa Linao, Ormoc City, ug Sililiti, happy na mag-global in the fighting if ever what you do. Baka na ng English. Tupigan ka sa Clip pla- na sa... Hold up, hold up, Hold up, hold up. hold up, Hold up. hold up. Hold up, Yeah, nice, nice. Hold up. hold up, Go, go, go. Hold up. hold up, Go. Hold up. hold up. Tapay. Yeah. Yeah, hold up yo. Yeah. Hold up. What? Look. Hold up. Ito kasi Lay. Layla, guys. Ako sa hindi ana hold up. Oh. Hold up. Balik, balik. Tikto. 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 Tara lang bok. Okay. Hold up. Hold up, Gabi mo kayo kaya ko na to. Hold up. Hold up. Hold up. Ibangan na to tayo Zombie. SD card ringo. Ano? Hold up. Suko. Sabi na ako buhat. Suko na. Guys, tanawa na ka, guys. Ipi kontra pero silong ako pili. Guys, tawa na good guys. Grandmaster pero top global na. My smart account. Ako main kay Mythic 3. Ay! Iyan. Mythic 3 ako main ha. Etik eh. I-search. Saan pabiya? Mana i-search? Saan pabiya? Kalit Pagbiya. Sa'yo mong pagbiya. Let's go, baby. Kurong gaman Mobile Legends. Rumpa. Para dito ang item. So guys, grabe kasi sila mo duwa sila Mobile Legends ako kay sige lang kong vlog diri ah. Kay ako ang cellphone di ni makuano Mobile Legends. Instalan siya pero lag kayo guys. Kani sila kay Ito dayon. grabe kayo, Pokemon. grabe kayo manuwa mga panoy. Muno. Hold up. Hold up siya. Gapak ako bitapak. Ako lapit. Oh, agan. Buat lang ako di bapak kita ko bang vlog. Ganahan lang matay. Hold up. Gid. Dahil na pa. Dahil na pa. Coming. Kuang live. Oh, seryoso. Kapatid sa kuan mo. Seryoso na sila diri guys. Mapatay ka na. Ako pa ni Kuan. Ako first. Seryoso na guys sila diri Uy, no. hawa mo nga ra. Yo, tubuang. mo di ay. Kamu mayawa dirwing. Ako na. Lupag maling ito kung ano nakaubang. Tawa, tawa, tawa. Ayaw sa'yo na wing. Oh, ling. Ito sa ano. Puno na. Ala, nag-clash na sa ubuso. Wa jud may map jud dugin saon. Sige, sige. Way mapa, way usong mapa dira. Hindi mo nakibawa mo gusyo eh. Asa mga Bibitaw. Dali na mo, Pling. Ay bala dira. Nay. Si daw nang gosyo nay. Sige lang, nakataan naman kong tae. Para ako. Nay, si daw na lagi sila mo ba na? Ako may pinaka ni Iro eh. bawi na yun. Mana? Pinasan! Manapit. Kumana. Git. Champion daya nay, diotra kayo. Ay, sumalit. Kulit ng silong. Kulit ko? Ako? Kanang chocolate man kung ako nagdagdaog. Kulit. Ay, takadugdug. Ikaw. Mukaon pa kabok. Ay, kananay. I-invite na mo. Bet na bet. Last one. Bet na bet. Kami yan ang duwa diri dapita. Ano naman? Ano ang lamig ng duwa nga debate ah. Kami Kuha mo sa... Gapa. Unya na pod mo. Hindi nakasudsig pa. Daagaman. Dagam. Daog man. Isa kay gi. Kami malimang balak. Hold up. Hold up. Iro na na. Iro nagdaw. Iro na. Nagasa na. Ako, nagasa na. Kuan. Nanajing. Kanajing ba? Ako katong probok. Oo, katabang. Di naman ko ni probo karon. Di na makakaroon. Wa naman karag i-quarantine mo. Away, mahuman. Rael! Rael ka. Ikaw takay ko sa mga Para kapon kapit. Uy, yapon, oh! Ito kay. Mo na ya. Gawin na yung siyete nyo. Lara ko sa imong likod, Play. Lara ko sa imong likod. Lain lang Siguro lang. gawa na kikisang animal. Ikaw ayos. Sarang mo na ako eh.
Kari lang ko, Bet. Ha? Kari. Gago. Kari ka. Sige. Ako ikuan. Ako na Hindi, say. classmate nato na kami. Karina, wa mo ko ilain hero. Sige, to dahil. Wala ka siya ba? Dili na maulahi ka. Wala ka mo. Kanang do guys. Papa, nag-agaw ka rin. Pero di mo yaban ang Ay, Ben. Basa ko sila ba? Gamay ra ka na basahan. kita dili ko mayo. Ay, adun na iPhone. Dagan biya nagbubuhay. Dili ako eh. Dili ko matawagan na. Bitaw di man sa tawa. Dilit naman anak ko kundo. Lahi na sad ko na kundo. Kabasa ko sila kun bo. Gamay ra. Dumamay. Gamay bisag karon. Nagimata sa Timo Carvin. Wala. Ay, wala kay na-chat sa nimo pero wala ko Di gikuan. chat bitaw. Kisko. Boom ko ba naman ni kuan naman ni ugma. Ben, asa na ka Ben? Ay, di na ito. Ano to post mo yun? Ay, nagpa-video dun na. Abol ka. And at the sugar sin. Na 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 na. Ikaw na ka Ben? Asa na ka, babe? Hi babe. Yoro. Bati. Sana all free. Ya. Tay, uy, kuhaan na. Iba si Clara. Okay, bow. Okay, bow lang. Siya, kainin niyo. Nudmuti. Asa ba? O, turang kayo. Pero, post na lang isudio tingag sako. Sama? Cute, muso. Ang pangalan. Wala kaya ang pangalan mo yun. Oh. Nangiro na rin ka. Bagay ako gito. Yo. Bagay ako gito. Lagi mo. Bet, palis ko na nga to, Bet. Ay, lagi itong Bet. Alam, buwak lagi ni mo kami Tay, lakon. di man ko masugot. Tay, Masay. liti. Wata ko. Napilan na! Bote, marong kay ano mo kayo sa nato sa classmate. Oh, tinood na! Oy, tinood! Di man ko kristal ba ako ka? Hindi na, kani pa yan! Ay, taga-bless diya ya. Basta ka taga-bless. Gamay na ko na basta ito. Ito lang na yung tag-babe. Mawala ko asa. Hi, babe! Hi, babe! Nara, babe, budang ito na. Wala, oy, may buingon ko na dilit ka. Ito ko, kita ko yung bulo ko yung siya. Ano kay bola ka? Babag ko, mamuday ka, ganahan ka. Papagungan. Dang anong Paamo ka na. Galit. Ang bago ang wala pala ni vlog. Ikot lang. Dato man sila, sikat man sila. Oy, ang paulo mo like ka. Uli. Yes, salamat. Sirat ko atras gamay first. Atras. Oh, wait, kaya ang nila. Ako sa may post. Mulo ka. Ano na matakuha na kaon sa il? Pista bitaw ka ni Ari. Ah, uy Leslie. Pista wa si kunya ari. Uy, Karina. Uy. Nan ako ni positive sa linaw. Upat ka buok. Kit. Promise, wayambog. Na nag-post. Uy, beste. Naalagi promise, Fake wayambog. news. Di lagi fake. Kit. Kinsa mo Mano sa na- gini? Oy, umama na ingon. Baya, oy, kayo. Lalim man na mo Ano mama nag-ingon? Isa naman sa Lalim man na mo nag-post ano shot. positive no gano yan no. Positive sa Mama TikTok. niya. Wa jud ka puyag MVP ay. Di na kay. Kasi lagi mo niya. Dari dari. Yeah, positive sa TikTok. Si comment juga. Mau na. Kasi rin naghingon. Kasi naghingan mo, kasi naghingan mo. Gidon nyo. Kay ka puyag kay MVP bling ay. Tapo yung sige TikTok. TikTok. Oy, sige dindare. Mau na yun. Oh. So, ngayon takutob mga doko. So, please subscribe sa akong channel. Okay, ngayon takutob. Peace out. Santo ninyo man to sa dono. Oh. Hello mga guys. Welcome to my channel.